Luzon, Visayas, ug Mindanao. Dakmais na bagay pilalawigan sa Negros Oriental. Mayong kabuntag, welcome din sa tuwang tulumanon inyong tulumanon Bandilyo Aragkada Buntagong Edisyon. Dini sa DYWC Radyo Bandilyo 809 sa dial sa inyong mga radyo. Live na live sa DYWC FM 104.7 dia sa atin Basoy. Live usab sa aton DYWC Teleradio Philparax Cable Channel 51. Live sa aton audio streaming lago lamang sa www.dywc01am.com. Ingon man sa itong Facebook Live DYWC Radyo Bandilyo. May kalabang kasama sa gihapon na kininyong ubos nga lagad sa kahanginan. Ang inyong Bandilyo 6 kasandigan mo ang tinimagin sa iyo magatod sa mga labas ng mga balita ning sa iyong kabuntagon. Adlaw karon mga kaigsunan na Biyernes, Agosto 26, tuig 2022. Dito maglangan may kalabang kasama. Arang kanahon ta mga nagunang uluhan sa ito nga mga balita. Dito sa Basay, kampanya sa PNP sa pagpaygayon ng checkpoint gipahingusgan Batok Kaman. Samtang PNP Dumaguete ang kini makusganon ug panayon sa ilahang pagpaygayon ng checkpoint. Hipo sa Dakbays Dumaguete, dunay hangyo sa mga motorista ug publiko. Mayor Remolyo sa Dakbays Dumaguete ni paligon sa relasyon tali sa Korea alang sa kasabutan ini nga panarbahuan. Samtang anti-dengue clean-up drive gipahigayon dinhi sa lungsod sa Sibulan. Ngayon pagbalita mga kasama, Young Farmers Challenge 2022 bukas na. Valencia Municipal Agriculture Office nag-rehabilitate sa mga kasagingan nga nadaot sa Bagyong Odette. Samtang pipila ka mga police report, langyaw naghikog patay. Samtang kawat sa usa ka tindahan sa Dakbays Dumaguete sa poll sa CCTV. Wanted sa pagpaglugo sa Dumaguete na sikop sa Sagay City. Samtang laing pinagita sa Balaod sa Las Piñas na sikop sa syudad. May kalabang kasama pipilan ka mga balitagikan sa tuag na mga Norso Mascom Intern at tangi. Doon ay balita sa simbahan Santo Papa Pope Francis nagpasidaan mahitungod sa arbitraryo o ideolohiya na pahiangay sa mga ministeryo sa simbahan. May galamang kasama dito maglangan. Arang kanaon ta mga nag-unang detalye sa mga balita. Humanggi pasabot sa PNP Dumaguete pinagi ni Police Lieutenant Colonel Jason B. Paralag ag managlahing checkpoint kay ilang gipatuman matag karunugon niya sa Dakbays Dumaguete. Si Paralag di pasabot nga 24 oras. Diin sila mo pahigayon og operasyon sa mga checkpoint sa managlahing lugar sa Dakbayan. Ngunot na ini, sanglit doon ay kalibog og mga pangutana gikan sa mga motorista og publiko. Labigit sila mga checkpoint. Di klaro ni Paralag nga ang ilahag na mga checkpoint gipay ngayon. May kalabigitan og ilalom kini sa ilang Oplan na sita, Oplan Bakal. Kini gihimo bisan na walay signage o pwede sila nga mo aristo alang sa mga kunugaling doon ay mga daotang elemento o ilang masigpatan nga kanudahan ang mga lihok o mga motorista nga posibleng doon ay gikahadukan kunugaling doon ay mga checkpoint. Sa laing kamahin, ang laing checkpoint mausab ang regular nga pagpahigayon ng checkpoint doon ay mga signages nga ilang gibutang diha sa mga national highway aron pamatuod nga doon na sila operasyon nga gipahigayon. Sa laing kamahin, ni pasabot usab si Paralag ngadto sa mga motorista ug publiko nga dili angay magmahadlokon sa mga checkpoint gumikan kay kini ang angay mahadlok niini kadto lamang mga maghimo og daotan o baka dunay mga dala na posibleng illegal nga kontrabando sama sa illegal nga drugas o baka ihalas nga armas o baka mga personalidad o mga individual nga mga pinangita sa balod.
Nagpasalamat naman si Paralang ngadto sa publiko ug sa mga motorista nga misanong sa ilang aktibidad ug misuporta sa ilang kampanya. Patod pa ni Paralang nga ang ilang gihimo nga pagpaningkamot alang sa kahusay ug kalinaw sa dakbayan sa Dumaguete. Sa laing balita, police report mga higala. Unsay kahihinungdan di ay langyaw nga naghikog patay. Detalye sa report na garantada si Bandilio Sote. Roy Gaitara! Usa ka Amerikano ang naghikog patay nga kini diha nahitabo sa Brent Residence Room number 2, St. Peter Asuncion Village sa Barangay Daro ning dakbayan sa Dumaguete. Ang kita mismo sa maong biktima mao kini tagiya mismo sa maong giabangan nga balay sa maong biktima nga si Santiago Lago Jr. sa 66 anyos ang pangidaron minyo tagiya kini sa maong establishmento nga giabangan sa biktima nga naila nga usa ka Charles Reynolds Bagby 59 anyos ang pangidaron bulag sa asawa usa kini ka Amerikano ug kini nitibo sa Arizona, USA ug kasamtang nagpuyo sa nasangpit nga establishmento. So malapas sa dugang nga kasayuran dali nga miresponde sila si Police Senior Master Sergeant Deloria sa kapulisan nga dakbayan ug nasayran nga mao nga biktima nagahikog kini gamit ang blue nga PC nga nagabitay kini sa railing sa dia dol sa hagdan ug kini pag alas 8:51 ang takna kagahapon sa buntag gideklarar ni Dr. Kenneth Ko sa One Rescue Emergency Medical Service nga kini patay na ang biktima. Ang biktima aduna kini suicide note nga na palgan sa atong kapulisan. Kini yung karangkada Bandilyo 7 Ray Gaitera. May galabakas sa malakat sa paranaturang kanahon ining sayong kabuntagon. Pinagi ni Mr. Dan Kaber sa Pag-asa. Sir Dan, may buntag arangkada. Yes, maayong buntag kini atong weather forecast para karong adlaw nga Biyernes, August 26, 2022. Pagkakaron dili nakakaapektar ang southwest monsoon or hanging habagat sa bisang asang dapit sa ato ang nasod, samtang ang intertropical convergence zone or ITCC ang weather system lamang nga nakakaapektar sa may eastern Visayas. So generally fair weather condition ang masinati sa nabipiling parte sa ato ang nasod ug magpadayon kini nga maayo nga panahon sa sulod sa tulo ka adlaw. Ug para sa atong localized forecast sulod sa 24 oras ang tibok natong probinsya lakip ng Dumaguete City ug mga nearby mga municipalities. Karong adlaw partly cloudy to cloudy skies lang gihapon ang ato ang masinati. Expect lang gihapon ta og mga sunny periods or pag-init sa panahon, samtang na lang gihapon mga kahigayunan sa mga isolated or mga patak-patak lamang na mga pag-ulan labi na pag-abot sa kahaponon or late afternoon mahitungod ni sa mga localized thunderstorm. Samtang ang hangin hinay ngadto sa kasarangan lang na hangin na magkahuros nga gagikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan na magpasulabi ug ang atong kadagatan kalmado ngadto sa kasarangan lang papagbalod. So luwas lamang na makakalawig ang atong mga kaigsunan nga mangisda pero mahimong alerto lang gihapon, especially katong gagamit og gagmay na sakyan ng pandagat kay posible lang gihapon ng mga offshore thunderstorm nang makamugna og kusog na hangin. Daytime forecast temperature nato karong adlaw sa Sibulan, Dumaguete City, Bacong ug Valencia gikan sa 29 to a maximum of 32 degrees Celsius. Ang ato ang high tide karon ning alas 9:50 karong buntag nga naikataso na 1.74 meters, samtang ang low tide nato nya ning alas 5:45 sa hapon nga naikamabon lang na 0.24 meter. Sunset unya alas 5:59 sa hapon ug ang sunrise nato ugma adlaw nga Sabado alas 5:38 sa buntag. Ug mao lamang ng pinakalitas nato na weather forecast gikan diri sa USD Pag-asa Weather Station kini weather forecaster Dan Kaber may buntag. Arangkada. Panahon. Daghang salamat Mr. Dan Kaber, update sa lakat sa panahon ining sayong kabuntagon adlaw nga Biyernes. May kalabakas sa dugang sa ato kapagabalitan lokal nga kagamhanan sa Dakbayan Dumaguete.
Pinangaluan ni Dumaguete City Mayor Ipe Antonio Remolyo ni palig-on sa relasyon tali sa Korea. Nunot niining kasabutan tali sa lokal nga kagabanan sa Dakbays Dumaguete o ingon man sa sister city niini sa Yongdong, Korea. Diin dunay kasabutan ang duha ka mga syudad nga ilang palig-onon ang ilahang employment services o programa. Diin kahibalawan ang Dakbays Dumaguete di padana og mga delegasyon nga mga trabahante dito sa Yongdong, Korea alang sa ilahang grape farm sa maong syudad. Kay balawan usab nga ang lokal nga kagamhanan pinangulan Dumaguete City Mayor Ipe Antonio Remolyo kasamtangan na karon sa Korea diin kini nakigtigom sa mga potential investors dinhi sa Dakbays Dumaguete ug lalawigan sa Negros Oriental alang sa pagpalabo sa turismo ug sa ekonomiya sa syudad ug sa lalawigan human apektuhan sa pandemya COVID-19. Ang lokal nga kagamhanan nga gipukanan ni Dumaguete City Mayor Ipe Antonio Remolyo ang ilang tigom nga gipaygayon dito sa Korea kini tipik usab og kabahin sa panghinaot sa mayor nga makatabang ang Korea ug uban pa nga mga investors alang sa pagbangon sa ekonomiya sa syudad sa Dumaguete ug mas daghan pang mga panarmawan ang ekspektar nga matanyag sa Korea alang sa mga residente sa syudad ug sa lalawigan. Kasamtangan nga ang unang batch karon sa mga trabahante nga mokabat og 40 ka mga trabahante nga gikan sa syudad ang anaa karon sa Korea. Din sila o matag usa nila ni dawat og dili buminaw sa tag 80,000 pesos kada bulan gikan silang trabaho sa grapes nga farm diya sa Korea. Sila gabahin ang kauban ni Dumaguete City Mayor Ipe Antonio Remolyo karon sa Korea mao sila si Councilor Carissa Tolentino Maxino, Deputy Mayor for Finance, Education and Livelihood, Councilor Ray Lendon Lawas, Deputy Mayor for Peace and Order, Drug Abuse and Public Safety, Councilor Franklin Esminia, Junior Deputy Mayor for Agriculture and Urban Development, Liga ng mga Barangay President Johnny Amores, Deputy Mayor for Economic Enterprise, Trade and Industry, ug ingon man si SK Federation President Renz Macion, Deputy Mayor for Youth Affairs, Tourism and Employment, Deputy City Administrator Dino T. Depositario, Demsri Di Basilio of the City Disaster Risk Reduction Management Office, kauban sa bila ang DILG Region 7 Director Leocadio Trovilla, DILG Provincial Director Farad De Bahentoya, o former Cabinet Secretary Attorney Veronica Ignacio, Consultant Alicia Diwa Ignacio, Peter Singh, President of matod pa Loptions Ventures, o ingon man ang wife niini nga si Gili Singh. Samtang gi-ekspektar nga mabalik ang mga opisyal dinhi sa Dakbays Dumaguete karong sunod nga mga adlaw. May dala mga kasama sa lain pag-abalitan lokal, doon ay mga batanon nga mga mag-uuma nga ipahigayon ang ilahang torneo o kining Challenge 2022 alang sa mga young farmers. Detalye sa report ng Arangkada si Magdilio 14 Mes Loni. Challenge 2022 nga gipasiugdahan sa Department of Agriculture kini ang ato nahipos sa pagiginabi ni Mrs. Sally Cafe sa PATCO Agribusiness Marketing and Assistance Division. Sumala pa ni Mrs. Cafe nga ilang gidapit sa pagduso sa ilang mga agri-fishery enterprise proposals ang mga anak sa mga mag-uuma, mga sakop sa 4-H clubs, mga IPs kon indigenous people ug uban pa makabatan-unan nga mosalmot sa Young Farmers Challenge diin sila posible nga makakuha og financial grant assistance sa ilang nga proyekto.
Ato nasayran nga ang Young Farmers Challenge Program ang usa-usab ka pamaagi sa pagdasig sa atong mga youth kon mga kabatan-unan nga mo engage sa agrikultura ug muhulip sa atong mga nagkatigulang na nga maguuma nga gikinahanglan gayod sa atong nasod. Sumala pa ni Mrs. Sally Cafe nga ang deadline sa submission of proposals ang gitakda Setyembre 15 tuig 2022 ug iduso lamang online. Mahimo usab nga kini ilang i-search sa FB ug ingon man sa Twitter ug sa www.agribusiness.da.gov.ph. Kini ang inyong karangkada Bandilo 14, Miss Lani reporting. Bandilyo, Arangkada. May gala makasama hutong sa tuga mga balita gihatod kanato sa oras sa 6:20 na sa kabuntagon. Ako si Dolores Riondon Palopo na puyo sa Tag-Ibo, San Juan, Siquijor. Naminaw salang sa pag-ampo sa Rosario, Divine Mercy. Balita, mga usapay sa Ginoo, drama. Eduardo ganaganag taga Kambaho Chapel ba nga karon naana ko ron sa Balogo ga istambay mura na akong gisaligan sa akong kinabuhi ng radyo ba kay nagpapalit na magani ko akong anak nga si Julian og radyo kay murag mabuhi ko maminaw ko og radyo mabuhi ko nga maminaw sigil sa tanan diha sa mga purong SDYWC kay naatanan ang mga kaayuhan sa gipanghatag sa Ginoo na ay misa nga importante kaayo alang sa atong kinabuhi na ang Divine Mercy kad alas 3 naapag yun ang interview tanan nga kanang makasabot gusto ng mga katikista mo istorya diha na naatanan ang pagtulunan ilabi na gayud sa Rosario sa magabi kanang kisi magabi murag maulian ko sa akong gipangmati sa lawas kung maminaw ko ana una pasalamat kay Ginoo nga ang tanang katawhan unta maminaw sila sa DYWC kay murag mo nakahatag og kaayuhan sa akong panglawas og nakahatag nako og biskay sa akong lawas og panghuna-una kun adto ko didto mo sandig paminaw niya kadaghan kayong mag-istorya diha sa Bandilyo kanang neong si Kuya Yong magpasalamat ko kog dako ilabi na gayud sa mga panimati ani. Ako si Elmera Malinis nga taga Damasing, Rizal, Zamboanga del Norte. Una sa tanan, nakapaminaw ko sa DYWC sa program ni Father Ram o ni Ma'am Tess Maro nga ang panaw sa pagtuo. Ug nindot kaayo kay bahin kini sa ato ang pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Then, ako pong padayag nga ang akong mga silingan dito sa Damasing pinaagi sa radyo sa DYWC nga nakapaminaw sila kay pakusgan yun ako ang radio. Ug sila sa ilang pagpaminaw sinati pud sila sa pagtulunan sa programa diri sa DYWC Sibulan, Negros Oriental. Tungod kay kini nga radio pakusgan gyud nako didto sa amoa ug ang mga silingan nga makadungog aduna gyud changes sa ilang kinabuhi. Ang dili musimba sa una, karon musimba na gyud siya. Ug ang silingan pud sa ibabaw nga bahin sa amo ang barangay, naminaw pud siya kanunay sa DYWC. So, akong ipaambit kaninyo ang tanan nga kita maminaw gyud ta sa DYWC Radio Bandilyo diri sa DYWC Sibulan, Negros Oriental kay kini makahatag nato og pagtulunan bahin sa atong pagtulunan sa Katoliko nga simbahan og pangginoo. So kini makahatag ka nato sa atong espiritual nga paglambo. Busa ako kamong imbitahon nga maminaw gyud ta sa DYWC kay kini nga radio naa gyud tanan ang pagtulunan nga maayo labi na sa religious nga programs nila ni Father Ramonito Maata, ni Ma'am Tess Maro sa panaw sa pagtuo ug sa uban pang program nga
anaa kanunay naghatag og kalambuan sa atong espiritual. Maura kini og ako kamong hangyoon nga maminaw gyud kita sa DYWC. Ako si Elsa T. Gapak, 72 years old, taga Tanhay, 1771, Lawton Drive, Tanhay, Negros Oriental. Ako maminaw og DYWC kay ngano daghan tang makatunan. Una-una mga religious, kaduwa sa mga news nga updated og dili pareho sa uban nga nang unsa ni tawag ani ng mga fake ba sa ato tinuod jud mao na nga ganahan jud ko maminaw og DYWC. Og usa pa since 19 sa una pang panahon nila ning Ray Gaytera og Ma'am Lani Lim, DYWC nami. Hantod ron among radyo nalansang jud na og DYWC. Oo, nya ingnon ko sa among silingan, else wala na ba kay na ilhan nga radio station na ko wala na jud day DYWC rami. Labi na mag Sunday, sus gikan sa 3 o'clock abot na pud sa pagka rosary. DYWC jud ko. Kay tanan ang mga empleyado pod hasta sa ang manager nga si Father Ram dili mga garbosa, dili mo entertain kaayo namo once maadto mi didto kanang si brother ninyo bag-o pa man mi ato nakamit diri. Oo, ninyo kubalan, oo, bag-o pa mi namit. Dili man garbosa pareho sa uban. Ato ni agi na. og si Kuan og si Anthony. Anthony Maginsay. Palanggay man ang akong apo kay maghibalag sila. Oras may karama kasama alas 6:26 na sa kabuntagon. Bilang sa ito kapagabalitang lokal, gipaligon karon sa PNP Basay ang ilang kampanya pagpahigayon og checkpoint batang adlaw batok karon. Ubos sa kamanduan og pagpangulo ni Police Lieutenant Julius Rene Piña Florida, OIC Acting Chief of Police sa Maog Lungsod. Makanunayon usab ang ilaga checkpoint magkatag karon niya sa Maganda National Highway sa lungsod sa Basay. Ulahin gipegayon ang checkpoint sa Maganda National Highway, Barangay Bungalunan sa nasangpit nga lungsod. Aron pag likay sa nagkade nga mga krimen nga posibleng mahitabo sa lungsod. Pagmonitor usab sa mga motorista nga mosulong gawas sa lungsod sa Basay. Tipiko kabayan usab niini ang panayang pagpatuman sa mga protocols batok COVID-19 nga gipatuman sa lokal ug national IATF. Gipangsita ang mga motorista sama sa mga tricycle nga dunay mga pasahero, mga truck di karga o uban pa mga pribadong sakyanan. Samtang nagpasalamat naman ang PNP sa pagsanong sa mga motorista sa aktibidad sa kapulisan sama sa ilang checkpoint. Ang kalihukan sa PNP, tipig kabahin silang hugdanong kampanya alang sa pagmitira sa kaos ug kalinaw sa lungsod sa Basay o sa lalawigan sa Negros Oriental. Sa lang kabahin may galaba kasama like police report. Ato katagan sa pagtagad, dunay kawat sa usa ka tindahan sa pool sa CCTV. Detalye sa report na karagkada si Bandilio Siete, Hoy! Guy Tara! Kawat sa usa ka tindahan nga kini sa pool sa CCTV footage. Ang natabo kini sa usa ka tindahan diya sa sitio Tubod, Barangay Piapi, hini nga dakbayan sa Dumaguete. Nga mga alas 10:49 ang takna sa buntag nga ang biktima mao si Charicia
Garbero, 30 anyos ang pangidaron, nagapuyo diya sa tubod piapi nga samtang kini nagaatang siya sa ilang tindahan ang ilang bibo nga cellphone 1919 aga color blue ang gibutang lang kini luyo sa counter apan nakurat na lang sila nga wa naman diha sa diha nga ilang gisusi sa CCTV footage na palgan niya ang suspitsado usa ka lalaki ana sa mga 30 anyos ang pangidaron og kini may sulod nagpasumangil nga customer og ni diretso sa CR aga paggawas ni diretso nga mihapit sa maong cellphone nga gibutang luyo sa counter ug gipunit dayon sibat pahilayo. Sumala pa nga tagaan pakinig dugang follow-up sa TEP ang Travel Section o sa Intelligence Operative sa pagsikop o pagila sa suspitsado nga may kawat sa nasangpit niya cellphone sa biktima. Kininyong kada Bandilyo 7, Ray Gaitera. Bandilyo, Arangkada. Samtang DSWD online portal alang sa Educational Cash Assistance, temporaryong gisira. Ngano kaha? Detalye sa report na garangkada si Bandilyo 4, Michael Pau. Gibutyag sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga ang ilang online portal alang sa pagdawat sa mga aplikasyon sa gustong mga mamahimong benepisyaryo sa educational assistance temporaryo nga gisira kaniadtong Huwebes, Agosto 25, 2022. Kini human ni pahibalo si DSWD Secretary Erwin Tulfo nga dili na sila modawat og walk-in applicants kun mga walk-in nga mga aplikante sa pagaparapod sa hinabang pinansyal alang sa mga kabus nga mga tinunan. Sa usa ka pamahayag nga gipost sa ilang opisyal nga Facebook page, ang DSWD-7 kun DSWD Central Visayas mipahibalo nga ang ilang online portal alang sa mga nag-avail sa assistance to educational and crisis situations kinahanglan nga temporaryo nga isira human makadawat sa daghang mga aplikasyon. Giawhag sa DSWD-7 ang mga nag-apply sa mga ayuda nga maghulat sa bisan unsang update kung kanusa sila mobalik sa pagdawat sa online registration. Sayo sa susamang adlaw ang DSWD Central Visayas sa ilang Facebook page naglunsad og QR code og link niadtong gustong mo-avail sa one-time educational assistance. Sa susamang post, gihangyo sa DSWD Central Visayas ang mga ni-apply gamit ang code o link nga maghulat sa tubag gikan sa ahensya, pinaagi sa text o email aron ma-schedule ang ilang assessment o payout o kung asa kini ipahigayon ang pag-apod-apod. Alang sa Bandilyo Arangkada, kininyong alagad, Bandilyo 4, Michael Pau. Bandilyo, Arangkada. Samtang Diocese of Dumaguete nangayog tabang sa mga eksperto aron luwason ang nagdaot na simbahan sa Siquijor. Detalye sa report na garangkada si Bandilyo 13, Ryan Sorote. Ang Commission on Cultural Heritage sa Diocese of Dumaguete nangayog teknikal nga kahanasog pondo alang sa paghiuli o pagpreserbar sa mga makasasayanong mga simbahan o susama mga estruktura nga nagatubang sa mga hulga gikan sa tao o kinaiyahan. Matod sa pangon sa Diocesan Commission on Church Cultural Heritage nga si Monsignor Julius Heruela, nangayo sila karon sa National Historical Commission of the Philippines kon NHCP o sa National Museum alang sa tabang aron mapugnan nga ang mga kabahin sa mga karaang mga simbahan o ubang historical sites ang mga daot iyang gitumbok ang St. Francis of Assisi Church sa lungsod sa Siquijor sa probinsya sa Siquijor din ang usa ka bahin niini ang nakugno di pa lang yun dugay. Ang mga obserbasyon nga gihimo atol sa usa ka inspeksyon sa mga struktura o sa iyang grupo nagpakita nga ang pagtubo sa mga tanom o vegetation palibot sa mga struktura resulta sa pagsulod sa tubig pinagi sa mga naluag nga mga coral stones. Ang inisyal nga aksyon nga gihimo naglakip sa pagtabon sa nabutyag o mga exposed nga bahin na aron dili masudlan og tubig sa mga bungbong samtang mga coral stones nga nakakulog gikan
sa mga instruktura ang gihipos o gitipigan sa luwas nga dapit aron malikayan ang pagkaladlad sa tubig. Mato ni Monsignor Ruela nga ilang secure ang perimeter aron na masiguro ang kaluwasan sa struktura o sa publiko samtang dangayo sa usa ka eksperto sa bato gikan sa usa ka nasudnong ahensya sama sa NHCP nga mohimo ocular inspection og site visit. Ang pagmintinaro og pagreserbar sa karaan nga mga simbahan og kampanayo na ginahanglan matud pa og sakto nga pagbansay, mabinantayong pagdumala og makugihong mga pamaagi aron malikayana ang pagkaguba niining mga istruktura sa kabilin. Matud pa ni Monsignor Julius Ruela. Kining Karkada Badyo 13, Ryan Sorote. Bandilyo, Arangkada. Sa lagabahin, PNP tumong nga maoryent kabahin sa hulga na dala sa online child exploitation. Bitali sa report na Karkada si Norso Mas commenting Shelamy Doctor. Giplanuhan sa Philippine National Police kan PNP nga i-orient ang mga ginikanan o guardians kabahin sa hulga nga dala sa online child exploitation, hilabi na katong nigamit sa ilang mga anak sa online sexual orientation ug unsa nga mga kaso ang ilang atubangon batok niini. Gibutyag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga lakip ang mga kapulisan sa Interagency Task Force nga maghimog operasyon batok sa mga responsable sa child pornography ug sa nahilambigit sa child trafficking. Lakip usab sa nasangpit nga orientation ang panginabuhian sa mga ginikanan ug kung saon nila paglikay mismo paggamit sa ilang mga anak. Una nang giingon ni PNP Chief Police General Rodolfo Azuris Jr. nga buhaton nila ang tanan nga ilang mabuhat aron mapugna ng online child exploitation sa nasod. Dugang paniya, gikan sa Enero hangtod Agosto 2021, adunay katibuk-an nga 43 ka operasyon ang nabuhat ug 25 ka kaso na ang gipasaka. Sa kasamtangan, 29 na ka operasyon ang nabuhat karon tuiga ug 20 ka kaso na ang napasaka. Kini ang inyong kaarangkada, Sheila May Doctor, Nurse Mascom Intern. Bandilyo, Arangkada. Sa lagdabahin may kalaba kasama Education Group, giauhag ang DepEd sa paghanay o konkreto nga plano batok sa kakulangan sa edukasyon. Detalye sa report na Karagkada, Nurse Mascom Intern gihapon, Jeremy Rivera. Giauhag sa usa ka grupo sa mga education workers ang Department of Education kun DepEd sa paghimo og evidence-based and viable plan kung unsaon pagsulbad ang napakyas nga pagkat-on sa mga estudyante tungod sa COVID-19 pandemic. Si Alliance of Concerned Teachers CONACT Chairperson Vladimir Ketwa maingon nga human sa duha ka tuig nga distance learning gitugutan na gayud ang mga estudyante sa tanang level sa basic education sa pagtambong sa face-to-face classes sa ilang mga eskwelahan. Sumala pa ni Ketwa, may resulta na sa learning crisis ang kakulangon sa in-person nga klase sulod sa duha ka tuig busa kinahanglang magsugod ang DepEd sa pagtutok sa pagbawi sa mga nausik nga edukasyon, ilabi na karon nga ilang gitugutan ang mga eskwelahan sa pagpabalik sa face-to-face class. Dugang pa niya, kinahanglang adunay konkreto nga target ang DepEd kung unsaon paghalili sa mga kakulangon sa edukasyon. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo Jeremy Rivera, Norso Mascom Intern. Bandilyo, Arangkada. May kalabang kasama sa like balita, Philippine Drug Enforcement Agency, Conpedia Negros Oriental, ang kini ni pagayon silang surprise surpresa nga pag-inspeksyon sa mga pantalalog terminal sa Dakbayas Dumaguete. Subling ipigayon sa PDEA Negros Oriental ang K9 unit, kauban ang NDD Walter Inspection o gipigayon kini sa may Sears Bus Terminal sa may Barangay Kalindagan, Dumaguete City.
Tipik o kabahin silang kampanya aron pagmonitor sa posibleng pagpalusot o ginadaling drugas sa mga terminal. Ingon man diha sa Pantalan, Dumaguete. Atol silang surprise ng inspeksyon, way mga nasigpatan nga o kadudahan nga mga kontrabando nga posibleng dunay illegal nga drugas. Ang mga aktibidad gipahigayon usab sa Pantalan dito sa Siquijor. Diin ang PDEA Negros Oriental o ingon man Siquijor Provincial o PDEA Siquijor Provincial Office inabagan sa PPA o Siquijor Tourist Police Philippine Coast Guard o PDRIMO sa Siquijor. May pahigayon usab sa maong aktibidad diha sa maong Pantalan sa Siquijor. Nag-awa og napasalamat naman ang PDEA sa pagsalong o pagpartisipar sa mga pasahero o ingon man sa mga umalagi o musulod sa Pantalan. May dala makasama hutong sa itong mga balita gihatod kanato sa oras. Alas 6:40 na sa kabuntagon. Ako si Fe Ambos Kubalan, nagpuyo sa Lower Batinguel, Dumaguete City. Tigpaminawan jud ko og DYWC gikan sa pagbukas sa buntag hantod gabi tungod kay daghan kay kang makatunan nga mga pagtulunan sa Kristohanong pagtulunan sa sosyal imong kalambigitan sa imong isig katawo, tanan-tanan gyud imong makahibal-an og ako pod ganing gipalaganap ni nga sa akong mga kahigalaan ng DYWC. Doon na po ko ganing mga kahigalaan nga gitagaan ako radyo gyud, transistor radio para ra gyud sila makapaminaw DYWC para makapaminaw sila sa atong mga programa. Ilabi na gyud sa Divine Mercy Devotion, mga santos nga misa kay tuwa man sila sa layong barangay sa barangay Dunga Malaunay, Valencia. Pagsugod sa buntag hantod sa gabi kung naara ko sa balay pero kung ma-out ko pero akong inahan kay senior citizen naman pagmata niya sa buntag DYWC na siya hantod ini kagabi akong gi-invite ang akong ilabi na sa akong mga kahigalaan, mga kaparentihan nga maminaw gyud sila sa DYWC para ilang mahibalan ang mga daghang kay mga pagtulunan, makadiskubre sila sa atong pagtulunan nga Kristohanon. Eduard daganag taga Kambaho Chapel ba nya karon naana ko ron sa Balogo ga istambay mura na akong gisaligan sa akong kinabuhi ng radyo ba kay nagpapalit na magani ko akong anak nga si Julian og radyo kay murag mabuhi ko maminaw ko og radyo mabuhi ko nga maminaw sigil sa tanan diha sa mga pulong sa DYWC kay naatanan ang mga kaayuhan sa gipanghatag sa Ginoo na ay misa nga importante kaayo alang sa atong kinabuhi na ang Divine Mercy kad alas 3 naapog yun ang interview tanan nga kanang makasabot gusto ng mga katekista mo istorya diha na naatanan ang pagtulunan ilabi na gayud sa Rosario sa magabi kanang tisi magabi murag maulian ko sa akong gipangmati sa lawas kung maminaw ko ana pasalamat ka sa Ginoo nga ang tanang katawhan unta maminaw sila sa DYWC kay murag mo nakahatag og kaayuhan sa akong panglawas og nakahatag nako og biskay sa akong lawas og panghuna-una kun adto ko didto mo sandig paminaw niya kadaghan kayong magistorya diha sa Bandilyo kanang neong si Kuya Yong magpasalamat ko kog dako ilabi na gayud sa mga tigpanimati ani. Ako si Dolores Riondon Palopo, napuyo sa Tag-Ibo, San Juan, Siquijor. Naminaw salang sa pag-ampo sa Rosario, Divine Mercy. Balita, mga usabahin sa Ginoo, drama. Ako si Jinjin Palomar o Desideria Palomar nga nagpuyo diya sa Cambuilao, Baez City.
makakaton jud ta og mga maayong mga pagtulunan dinhi sa DYWC kay sa akong bahin ang DYWC sukad pa kaniadto sa gikan sa akong maginikanan hantod na tawo nako DYWC ra gyapon ang among gipaminaw. Hantod na si Father Ram dayong na-encourage pud ko sa ilahang mga programa kay daghan kong mga pagtulunan nga ako apong na tun-an sa mga religious nga mga pagtulunan o maka paminaw kami kanunay sa kuan DYWC bisan gani og mo kanaas ang radyo pero mangita ra jud mi og kuan kana ganing mo signal para klaro jud ang ilahang mga tingog labi na jud sa TC prayer nang dako ko salamat sa Ginoo kay wala po miniyabyae bisan og kuan kanang giagi mi og mga katalagman didto mga audit. Oras may gala mga kasama, alas 6:46 na sa kabuntagon. May gala mga kasama dugang sa ito mga balitang lokal. Oy, doon ay magtutudlo na sikop sa buy-bust operation sa PNP. Din gipagay ng buy-bust operation sa Dumaguete City Drug Enforcement Agency. Pinangaluhan ni Police Lieutenant Bobby Polmanon. Ubos sa kabanduan ni Dumaguete Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Jason B. Paralag, hipi sa Dakbayas Dumaguete. Ang buy-bust operation gipigayan sa Baison 4, Barangay Luok, Dumaguete City. Alas 7:41 ang takna kagabi, Agosto 25. Sumapa sa report ang sikop nga suspitsado gingon nga sa pangalang usa ka Jenny Sikat Bobo, aka Jess, 41 anyos, tagsanan residente sa Barangay Poblasyon, Makato, Province of Aklan. Usa ka magtutudlo ang nasangpit nga dinakpan, din sumapa nga nasakmitan kini sa mga gidudahan nga pakiti sa gituang illegal nga drugas konsumo nga mokabat og 374,000 ka pesos. Ang mga suspitsado na karon sa kustodiya sa PNP samtang pasakaan kini tukmang kaso nga may kalapasan sa Akta Republicano 9165. Sa lang kabahin may galaba kay igsunan sa tong balita police report. Balik niya punta sa Dakbayas Dumaguete. Wanted sa pagpanglugo sa sunod na sikop sa Sagay City. Samtang laing pinagita sa Balaod sa Las Piñas, nasikop usab. Detalye sa report, nag-arangkada si Mandilio City. Roy Gaitara!
turnover ang anhi sa atong korpo sa kapulisan ang wanted person sa kasong 3 counts of rape tulo ka ihap sa kasong pagpanglugos nga wala kini piyansa nga gitugot nini nga kini taga Kugon Tagbilaran na Bohol og didto kini madakpi sa Sagay City, Negros Occidental. Alas 12:04 ang takna kagahapon sa udto ang kini duso dire sa atong korpo sa kapulisan man kini nadakpi ang usa ka Onvili Lipoco Kuanan alias Mike, 55 anyos ang pangidaron minyo, taga Tagbilaran Bohol, Kugon Tagbilaran Bohol. Ang kini gisikop kini pinagi ni Honorable Judge Shenalyn Martinez Katakutan Bisario nga mo'y presiding judge sa Regional Trial Court Branch 31 sa Dakmays Dumaguete sa 3 counts of rape o walay bill bond nga gitugot bisan sa temporaryong kagawasan. Samtang sa lain nato nga police report, lain sab nga suspitsado ang gisikop tungod sa acts of lasciviousness o kini pagpanglugos o kini naay relasyon ngadto sa Republic Act 7610 na itabo ang pagdakop diya sa Rusi poblasyon lungsod sa Bakong ning lalawigan sa Negros Oriental nga ang suspitsado usa ka Francis Retes Bartolome, 35 anyos ang pangidaron minyo, taga Monok, Las Piñas City, Metro Manila, temporaryong nagapuyo sa nasangpit nga dapit nga kini gisikop sa atong kapulisan ning dakbayan sa Dumaguete at pinasikad sa warrant of arrest gikan sa sala ni Honorable Judge Mildred Jacinto Marquez nga mo'y presiding judge sa Regional Trial Court, Family Court, National Capital Region Branch 2 sa Las Piñas City sa Metro Manila. Ang maong dinakpan na nakaroon sa atong korpo sa kapulisan o gikatakda nga iduso ngadto sa Court of Origin. Kini yung karangkada Bandilyo 7, Ray Gaitera. Bandilyo, Arangkada. Samtang sa laing balita, Municipal Agriculture Office nag-rehabilitate sa mga kasagingan nga nangadawat sa bagyong Odette diya sa Valencia. Detalye sa report ng nagkada si Bandilyo 14 Mesloni. LGU Valencia, pinaagi sa Valencia Municipal Agriculture Office, pinanguluhan ni Mr. Lyndon Escalante ang naghimo og nga lakang alas sa pag-rehabilitate sa ilang mga kasagingan nga nahiagom sa danyos gumikan sa bagyong Odette. Matud pa ni Mr. Escalante sa atong pagkiginabi nga sila nag-apod-apod karon og mga banana plantlets igtatanom nga mga saging ngadto sa mga barangay. Sumala pa ni Mr. Escalante nga ongoing ang ilang distribution dinaduna na nahatag sa first batch 5 ka mga barangay sama sa barangay Bungaw, Kalayugan, Mampas, Dubdob ug Liptong. Matud pa ni Mr. Escalante nga ang ilang source sa banana plantlet ang nagikan sa Kidapawan ug gilauman nga ang second batch ang madistribuer karong nga bulan sa Oktubre. Gipasabot ni Mr. Escalante nga ang kalidad sa mga banana plantlets ang gikinahanglan nga mopasar sa quality control sa Bureau of Plant Industry. Ato nasayran nga ang variety sa saging nga giapod-apod karon sa lungsod sa Valencia mao ang Lakatan. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo 14, Miss Lani reporting. Bandilyo, Arangkada. May kalabang kasama provincial government, pinanguluhan ni Governor Tebes, gitutukan ang pagsumpo sa illegal nga pagpangisda dinhi sa lalawigan. Detalye sa report na garagkada si Bandilyo 4, Michael Pau. Gihingusgan sa kagamhanan sa probinsya ning probinsya sa Negros Oriental nga ang kamanduan nga gipagawas ni Governor Pride Henry Tebes hilabot sa pagpahunong sa illegal fishing ug commercial fishing nga nasulod sa municipal waters aron masuportahan ang gagmay mga mananagat ug masumpo ang uban pang mga krimen nga may tabo sa kadagatan sa lalawigan. Atol sa panagtagbo nila Police Captain Carla Bonilla sa Philippine National Police Maritime Unit ug ni Governor Pride Henry Tebes sa nahisgutan ang pagpanalipod sa kadagatan pinaagi sa pagdakop sa mga illegal fishers, pagsumpo sa smuggling ug piracy.
aron mas mapaligon ang maong kampanya. Gimanduan na ni Tebes ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Division kun PDRRMD alang sa pag-andam-andam og speedboat sa alang sa 24 oras aron magamit sa PNP Maritime Unit ug kun ugali dunay ipahigayon nga mga operasyon. Sa nasayran baguhay lang gi-turn over ni Tebes ang usa ka speedboat alang sa munisipalidad sa Manuyod ug magamit kini batok sa illegal fishing sa ilang mga kadagatan. Gimando usab sa gobernador ang pagpahunong sa quarry operation sa mga balas ug graba ug mga small-scale mining ning probinsya sa Negros Oriental nga walay mga permit. Apan gipahibalo hinuon na ni Tebes ug sa Kapitolyo nga matagaan og permit ang mga gusto mo quarry basta mosulod lang sa striktong regulasyon sama sa pagkuha og environmental certificate compliance ug pagpahigayon sa public briefing kon public hearing. Alang sa Bandilyo Arangkada, kininyong alagad, Bandilyo 4, Michael Pau. Bandilyo, Arangkada. May kalamang kasama anti-dengue cleanup drive gipahigayon din sa Sibulan. Detalye sa report na garagkada si Bandilyo 8 Julius Ray Kuyayong Okendo. Sa tinguha nga malikayan, o baka mapuo o dili makapurma ang mga lumok nga nagdala sa sakit nga dengue, ang lungsod sa Sibulan pinaagi sa buhatan ni Sibulan Mayor Jose Pepe Abiera ang mihimo og lakang aron kining tanan nga matang sa sakit ang malikayan dinhi sa lungsod sa Sibulan. Ilalom sa Memorandum number 24 nga gipagawas ni Sibulan Mayor Jose Pepe Abiera, giawhag ang tanang mga empleyado, regular man o casual o job orders, sa tanang mga departamento sa lungsod, lakip na ang mga opisyales sa barangay o kapulisan nga mulambigit sa usa ka semana nga clean-up drive sa mga kabarangayan aron mapukan ang posible nga breeding ground sa mga lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. Ang kapitan sa barangay Magatas nga si Kapitan Rufino Fulmaran Sr. o ba ni Police Executive Master Sergeant Sosimasi Castillo ang miluwat og mga pamahayag lambigit niining maong kalihukan. Akong gidasig ang mga mulupyo diring dapita nga magpadayon gud ang pagpaglimpyo haron sila mapod ang makabenepisyo sa maong kalimpyo kay wala na ang mga atong mga lamok, wala na kapuy-an ang atong mga lamok sa mga hugaw. So mapasalamaton kayo ko ilabi na sa atong PNP, taga LGU, taga DYWC usab ni tabang haron sa pag-maintain sa atong paglimpyo. Naghimo kita og pagpanglimpyo niining ato ang usa ka portion sa barangay nga diin daghan na kay siya og sagbot nga ang kalagmitan maoy puy-anan sa mga lamok nga maoy makahatag natong sakit sa atong mga katawhan sa barangay. Kita gyud mangunay pag-lead ani nga activity para ang mga katawhan ma-encourage pud sila to follow ug unsay atong gihimo. Si Kapitan Fulmaran ang mapasalamaton usab kini nga wala pay natala ang kaso sa dengue sa iyang barangay. Anyway, sa barangay Magatas wala pa koy na dungog nga dengue case dire. Pero ang ato lang gihimo dire is pag-preparar lang gyud pagpanglimpyo aron malikay gyud ta sa atong gikahadlukan nga sakit. Atol sab niining maong higayon gihimo usab ang pag house to house aron ikampanya ang pagmintinar sa kalimpyo sa palibot. Gikan dinhi sa barangay Magatas, lungsod sa Sibulan, kini ang inyong Bandilyo 8, Kuyayong Okendo. Bandilyo, Arangkada. Good news para maprotektahan ato mga kabataan o kitantanan niining mga sakit nga dengue gikan sa mga lamok o unta himuon sa bliso ubang mga barangay o ubang mga LGU. May dalawa kasama sa balita pagproteher sa kadagatan sa kalugsuran gimando sa Kapitolyo sa tabang sa PNP. Detalye sa report na nagkada si Bandilyo 13 Ryan Surotoy. Gipaligon sa kagamahan ng probinsya sa Negros Oriental ang ilang kampanya batok sa iligang nga pagpangisda aron mapanilipdan na ang katubigan sa mga munisipyo
ug ang mga marginal nga mga mangingisda gikan sa pagsud sa magkatawag nga mga commercial fishing vessel. Matod sa Information Officer Designate sa Kapitolyo sa Lalawigan sa Negros Oriental, Oliver Clemense, nga gimanduan ni Governor Pride Henry Teves ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Division kon PDRMD nga mag-andam sud sa 24 oras og speedboat aron magamit sa Philippine National Police Maritime Unit alang sa ilang operasyon. Sa pagkakaroon, matod niya, wala pa makasugat o problema ang probinsya sa smuggling o piracy sumapa sa Maritime Police. Na madigdan elemense nga usa sa mga perinyal o nagunang ka mga problema nga giatubang sa mga marginal nga mga mangingisda mao ang pagsulod sa mga dagkong commercial fishing vessel sa mga municipal waters nga sa balaod naglangkob sa 15 kilometers gikan sa Kabaybayunan. Gidili ang commercial nga pagpangisda sa kadagatan sa mga munisipyo suma sa gilatin sa Fisheries Code of the Philippines. Kining karagkada ni 13, Ryan Serote. May kalamang kasama mula bang tagbalik sa Siquijor, Governor Jake Vincent Bella o provincial government sa Siquijor na kanawat og mga ambulansya gikan sa Department of Health. Mismo niturnover sa mga ambulansya mao si Dr. Jonathan Nel Erasmo, Chief of the Local Health Support Division sa Department of Health Region 7. Alang sa tagsa ka mga munisipalidad o municipality sa Siquijor, kay balawan ang Siquijor galangkuban sa unom ka mga munisipyo. Din tagsa ka mga ambulansya ipanghatag nini si Vice Governor Meling Quezon, ang Integrated Provincial Health Office kon IPHO Officer in Charge Dr. George Opay o ang provincial and municipal officials, ang Department of Health staff, ang misalmo itong napil kini ni Governor Villa o Dr. Erasmo alang sa maong turnover ceremony nga kini gipahigayon ni adto nakalabayng adlaw. Si Governor Villa nagpasalamat sa Department of Health alang sa pagtumag sa paginanglanon sa probinsya labi na nga mga equipment, medical equipment o gingaman mga ambulansya nga maggamit sa ilahang kampanya batok ni ining panayong hulga sa pandemya o uban pang kagabitan para silang may kahimsog panglawas sa probinsya sa Siquijor. Sa lang pagbalita, may gala mga kasama ato nga nagkanahon kining balitang simbahan Santo Papa Pope Francis nagpasidaan mahitungod sa arbitraryo o ideologikal nga pagpahiangay sa mga ministeryo sa simbahan. Detalye sa report na kanagkada Seminarian John Ray Academia Abordo. Matod pa sa CBCP News kaniadtong Miyerkules, Agosto 24, 2022, ang atong Santo Papa Pope Francis nagpasidaan batok sa pagtugot sa ideolohiya nga makapaimpluwensya sa giordinahan og laiko diha sa ministeryo sa simbahan. Matod pa niya, ang instituted ministry may usa ka matang sa formal bukasyon nga serbisyo sulod sa simbahang Katoliko. Mahimong laiko sama sa lektor, akolitos ug katikista o giordinahan sama sa diakono o mga pari. Ang iyang mensahe niadtong Agosto 24, ang matag ministeryo usa ka tawagi kan sa Dios alang sa kayuhan sa komunidad. Ang kayuhan sa kadaghanan ug ang pagtukod sa komunidad mao ang duha ka pundasyon nga makapahimo sa Kristohanong komunidad sa pag-organisar sa lain-laing mga ministeryo nga giaghat sa espiritu kalabot sa konkretong sitwasyon nga nasinati niini. Ang organisasyon sa mga pagministeryo siya mipadayon gikinahanglan dili lamang magamit apan kinahanglan nga himuon sa pag-ila sa komunidad ug sa pagpaminaw sa balaang espiritu. Kini ang balitang simbahan karong adlaw. Alang sa Bandilyo Arangkada, kini ang inyong karangkada, John Ray Academia Abordo, reporting. Matod pa sa CBC. May dala kasama sa live balita, PNP
ECJ pahugtan pa ang cyber patrolling o pag-validate sa krimen nga mikaylap sa syudad o kung mikaylap mga krimen nga mikaylap. Detalye sa report na garagtada si Nerso Mas Commentary Sheila Medocto. Pahugtan pa sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group kan PNP-ACG ang gipahigayon nga cyber patrolling sa nasod. Mahitungod kini sa padayon nga pagkailap sa mga videos bahin sa nagkanaiyang krimen sama sa attempted rape, kidnapping o guban pa. Sumala ni PNP-ACG Acting Director PB General Joel B. Doria, gawa sa pagpahugot sa cyber patrolling, tumungusab niini nga ma-validate ang tanang mga videos nga mikaylap karon sa social media. Gihimo nila kini tungod kay adunay mga individual nga ga-recycle sa dugay na nga mga videos aron makakuha og daghang followers ug pagawason nga dili iligon ang gobyerno. Mao kini ang rason nga nung nagmando karon ang opisyal sa iyahang ginsakupan nga pahugtan pa ang cyber patrolling aron masigurado ang pagsuta sa mga peke ug malisyoso nga videos tungod sa kalibog sa mga katilingban. Kini ang inyong kaarangkada, Sheila Medocto, Nerso Mascom Intern. Sa lagdabahin na Bacolod City, Negros or Occidental, nagdabit na Unified Monkeypox Detection Plan. Detalye sa report na garagkada ang atuwag Nerso Mas Commentary Jeremy Rivera. Maghimo og unified screening and detection plan ng syudad sa Bacolod ug Negros Occidental. Matud pa ni Bacolod City Mayor Alfred Abelardo Benetes, dili nila siradaan ang utlanan tungod kay padayon gihapon sila sa pagpaimutang og thermal scanners sa tanang pantalan. Planong gamiton sa Bacolod City Health Office ang ilang midway facility sa Barangay Alejes, isip isolation facility sa posibleng kaso sa monkeypox. Gikumpirma sa Director sa Department of Health sa Western Visayas, Dr. Adriano Subaan, nga usa ka 25 anyos nga lumulupyo sa Iloilo ang nagpositibo niini, bisan og wala kini kaagi sa pagbiyahe sa bisan asang nasod nga adunay kaso sa monkeypox. Matod pa ni Subaan, nakig-coordinate na sila sa Department of Health kon DOH aron mapaglig-on ang contact tracing surveillance o referral mechanisms. Gipahimugatan usab ni Subaan ang padayon nga pagtuman sa public health standards aron dugang panalipod sa peligro nga dala sa monkeypox. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo Jeremy Rivera, Nerso Mascom Intern. May dala makasama sa itong katapusang balita lang sa itong regional news. Dini sa Dumaguete kung doon ay magtutudlo nga nasikop sa bypass operation. Dito naman sa Naga, Cebu, doon ay barangay kagawad na estado sa PDEA o nasakmitan kinig mga pakite sa gituang illegal nga drugas kon shabu. Sumapa sa report ng mga operatiba sa PDEA Region 7 o Naga City Police Station ang nag-serve sa search warrant diya sa barangay Mainit, Naga City, Cebu, ngayong Agosto 23, alas 12:11 na sabon. Din ang nasangpit na operasyon, arestadong sa Renante R. Chong, 50 anyos, barangay kagawad sa barangay Mainit. Nakumpiskar sa posisyon ng 12 ka mga pakite sa gituang illegal nga drugas kon shabu. Mutimbang og 0.24 gramos. Diin matud pa, lakip na nakuha ang cellular phones o ang baog nga barangay kagawad nga si Chong pasakaan kini sa tukmang kaso nga may kalapasan sa Section 11 o 12 sa Article 2 Republic Act 9165 o kasong administratiba batok kaniya. Ang badak sa barangay Mainit o drug cleared barangay ang kini nagpabilin nga functional o aktibo sa ilahang deklarasyon sa barangay isip drug lord. Sa laigabahin, nagpahigayon naman og panayong validation ng PNP o PDEA alang sa banpang maong mga barangay sa maong syudad labigit sa mga naghupot o naggamit niining unang payot niining gidadaling drugas. May dala ba kasama mo ito ng langkob sa ito mga balitang lokal
Samtang musunod ang RMN News Nationwide, alang sa ito mga balitang nasyonal. Sa ngalan sa ito mga tig balitaw karagkara team, kininyo kasandigan Bandilusois, Anthony Maginsay.